Bart! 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 Ay! Napag-iutang, Bart! Bart! Nunsa mo ka? Ay! Abi nung patay na ka, Bart! Biniya, jud ni mo oy, natulog naman ko ba? Ay, tuloy ka? Oh. Sayang nga, hindi ka namatay, ay. Brad. Kabalo ba ka? Sabi ko kabalo, Brad. Saan mo ni Brad? Ako po, dapat ko kabalo. Maugani. Mauga, sige ko gunahuna. Paano na kumabalaan kung ako kabalo? Sige ka. Mao gani problema gani. Kay ako po, dapat ko kabalo niya, ikaw po, dapat ko kabalo. Usaon na to pagkabalo? Kung wata kabalo? Maupot. Pero mas okay ani, babalaan nato na para mabalaan nato. Kung makabalo ta, di mabalaan nato, di ba? Nya. Tama yun mga Brad. Kailangan yun na to makabalo ta sa ilang kabalo. Kaya kung di ta kabalo, na, di ta kabalo ani. Sa mabalaan to ni para makabalo ta, para disod kita na makuan-kuan ani. Nya. Sa daw? Bart, nakoy litis ni mo ah. Isa man. Nasayod ba ka katong new viral karon sa Facebook? Chins oil ba? Chins oil. Chins oil? My God! Pero sana? Makabalo? Ano na? Ang meaning sa akong pasabot, kanang chins oil daw. Mag-ilis na nagbantika! Pag nakakamotor, ka-chins oil na ka! Ah, okay na di ay. Abi na kung ilisan ka, kaya di nakalami. Di gawa sa lagot tungod sa panuhot. Ako na himuot, sila naglagot. Kaning anak na ko na bayot. Magduha ka oras idong ipreso ba? Tuon sa nako bis, laki na to. Sa guli kibuhatan ka. Tuko na to be. Ijalo. Ijalo lagi do. Ijalo mo. Kinsa lagi na namatlok na ba ako? Matay. Mas duha ka oras imong kulungon ning bayot. Bayot ra gihapon, laki ugman lang nga.